Okay, may hapon sa inyong tanan, maayong hapon sa tanan, maayong hapon. So live na pud tano para update sa 5 PM ron. Update ta para 5 PM ug atong dili ta magbase sa atong 5 PM result ug 2 PM result karon, no? Dili ta magbase, no? Murag gibinuangan ra ta ni PCSO, no? Palihog lang kog like ug share sa tong live, no? Og sa ganahan og pitik diha, palihog lang kog register diha sa link nga akong nasa description. Nailink diha, pag human niyo register diha, isend sa ko ang picture pag human niyo registered, no? Palihog lang kog like ug share sa atong live, i-share ninyo atong live ug i-like. Sa ganahan og pitik, palihog lang kog register diha sa link nga akong gihatag, nada sa description, nasa title sa atong kan. So update ta karong para sa alas 5 na to. Para sa alas 5 mag-update ta, dili ta magbase sa result gahapon sa alas 5 og result ganina. Oh, hello po Ma'am Rosel Busako, shout out sa ma'am, may hapon diha. So palihog lang ko, no, sa atong link diya nga akong gihatag, palihog lang kog register mo diya. Magud sa ganahan og pitik din, isend sa kuha, i-screenshot ninyo, isend sa kuha para matagaan mo na akong pitik. Na natong pitik wala sila kahatag ko ron kay nabisi man daw sila, karon pa nakahatag si atong source. So dito base ta sa 5 PM nga result gahapon. Palihog lang kog like ug share sa atong live, like ug share lang, no? Like ug share og register mo sa atong link diha, registered mo diha sa atong link, gipa-promote na, registered mo anang link diha nga nasa akong description, og screenshot ninyo kung naka-registered na mo. Ay mo kabalaka, dili na virus, legit na. Oy, good PM po Ma'am Ina Intaglen, may hapon sa imo ma'am, happy Sunday pod, shout out diya sa inyo taga from Tungawan, Zamboanga, Cebu guys, shout out diya sa inyo tanan. Sayang ayaw lagi kalimot mugtaya. Shout out diya sa mga boss Abraham Lantaka. Sayang daw unta ko sir, wala lang ko nakatpatad kay nagulan. Mao ulan day dia. Be safe mo dia guys. 1, i-register lang ninyo ng link dia nga nasa description. Pag human niyo registered, screenshot ninyo, tapos isend sa kuha, tagaan mo na kog pitik. Ma'am Judith, di ko kakuan og text ma'am, nalang ko gihatag diya nga kuan ma'am, no? Registered lang diya ma'am, naday link diya nga kuan gipa-promote sa kuha, registered lang mo diya, no, para matagaan mong pitik. So dili ta magsugod sugod na ta 5 PM, dili ta una sa atong 5 PM result sa gahapon. Target kay ta ani gahapon, no, 429, wa kataya sila. Gipost na gyud nako, gibutang pa gyud nako sa story nako, 428 target kay gyud. Wa kataya ang uban, wa kataya sila. Congrats sa tong naka-attack. Di mo? Hindi pa ko nan. Ayan. Sama. Ireland na ba? Ay to dito ka tatay. Si tatay at bang. Diya sa stop by bus stop at bang. At bang sa bus stop. Nasa kung kuan title dia sa aning live ron, na dia title aning live nato, na dia ang link. So dirita
sa 5 PM result. Sugod na ta, no? No, sa ganahan og pitik, di ko mahatag og pitik sa kwan. No, ulan dahil sa inyo. Uy, be safe mo diya, no? Kanang ulan diya. Ma'am Rosel Busako, ma'am, nalang ko yan yun, no? Palihog lang ko og register diya sa atong link nga nasa tong description, no? Or nasa tong title anang atong live ron. Aron matagaan og pitik. Pag guman yung registered, i-screenshot ninyo, i-send niyo sa kuha. Nagkasinabot na ta. Kaya magsugod na ta. Kapit na alas 3. Sige, 5 PM na to, no? Dirita magbase sa 5 PM o 2 PM result ganina. Unang kuan 429 man ang nigawas. 429. So, gaman na to og kani kusog kay ni nga numero. 143. 143 target rumble. Ang last to ana 43. Target rumble lang, no? Sure lang gid mo rumble para sure ball. No, sa ganahan og pitik, no? Palihog lang ko sa mga naulay diya. Sa ganahan og pitik, palihog lang ko register mo diya sa link nga naa sa atong description. Pag human yung registered, i-screenshot ninyo o i-send niyo sa kuha. Para matagaan mo na ko og pitik. Na natong pitik, no? Wala ta natagaan nga buntag, wa ta ka live kay. Wala atong source. So, mo to, no? Link lang, no? Registered lang mo diya, then i-screenshot ninyo, i-send sa kuha. Aron tagaan mo na kog pitik. 143, no? Target rumble, ang last to 43. Muna ang sa alas 2 nga result nga diya na ko gikuha. Og dito sa ikadua. Ito ikadua 756. Kini tudloan ta mo ani yon sa nina ko, no? Kaning 4 ang syndicate sa 4 7 og ang syndicate sa 2 5 syndicate sa 9 6 mo nang 756. Gihatag na ko ni pitik po na ko ni wala gipagawas pitik na ko ni basin mo na ni pag-slowed ani ron basin ni pagawas na ni PCE. So 756 sure lang gid mo grumble ani, sure lang mo grumble ani, target rumble sure lang og rumble. Pero mo na ang sure nga target, no? Target rumble lang gyapon, no? Target rumble. Og dirita sa isa. Di ba ang result 5 PM 429? Oy boss, Perlaw Jopper. Boss, palihog lang ko og ano? Register dia sa atong link. Dia na-link dia, boss. Palihog lang ko register dia og pag man yung register, i-screenshot ninyo og i-send sa ko aron priority mo na ko gatag og pitik na to, no? So ang result sa 5 PM 429. So gipabili na ko ang 4, gisindikit na ko ang 5 ug 6 og ang 2 ug 9 gisindikit na ko, gihimo na ko 5 ang 2, gihimo pa na og 6 ang 9. Target rumble lang gyapon, no? Sure ball lang gyud og rumble, sure lang gyud rumble. Mo kwantaron mag eskalera ta kay nag-double ang alas 2. Nag-double ang alas 2 mag eskalera taron. No? No ang isa alas 5 nga result gahapon muna atong pa na special number gihatag sa kuha. Buni ang 109 o 106 gibalira ang 9, gisindikit ang 9 to 6. Target rumble lang gihapon, no? Target rumble lang gihapon. Sure lang gyud og rumble para sure ball. No, sa bago pa diha, palihog lang kog register mo diha sa link nga naa diha sa atong description. Aron matagaan mo. Ma'am Angel Bo, sekretarya, may hapon, ma'am. Ma'am, palihog lang ko register diya sa link sa atong description, ma'am, no? Register lang mo diya. Pag man yung register, i-screenshot ninyo o i-send sa ko aron ma-priority mo na kog hatag sa atong pitik, no? Sa ganahan og pitik. Palihog lang po kog like ug share sa atong live karon. Like ug share lang sa atong live karon, no?
muna ang special kombino. So diri na punta sa alas 2 nga result ganina. Matagtag pa kuha na ning result sa alas 2 ganina. So ang pasindikit sa alas 2 na to sa 3, 3 ug 8. Oy boss Alan, may hapon boss. Okay boss, parilog lang kog register da boss no. Na dia sa link ma'am. Na-link dia akong gihatag sa description nato no. Na-link dia ma'am. Pinduta lang na tapos register dia. Number man ay kinahanglanon. Pulo ra ang kinahanglanon ana nga number. Ang inyong 09, ang inyong pinita inyong kinaunan 0. Kuhaon lang ninyo ng 0. Ang inyong isugod sa inyong number 9 diretso. Pag man nyo yung register gani, palayog lang kog screenshot tapos i-send sa kuha para matagaan mo na kog pitik no. Oy Ma'am Maricel Vicente, ma'am palayog lang kog kuano, register sa link nga nasa atong description ma'am. Kung ganahan kag pitik ma'am na palayog lang kog register sa link nga nasa description nato no. Pag man ninyo register, i-screenshot ninyo og i-send sa kuha para ma-priority mo na ko og hatag. Audrey, alas 2 no? So ang syndicate sa alas 2 natong nga result ganina. Sus basin unyag mo triple ta karong alas 5 no? Basin mo triple si Pisiso karong alas 5. So ang syndicate sa 3, 8 ra ba? Wait lang ha. Boss Burns, Innova Dahiro, may ngapon boss. Boss, baliwag lang ko boss na i-kuan dia link sa description. Na ay link sa description nato aning atong live karon. Pinduta lang na registered mo diha. Kung dili na diha sa akong gi-post, na diha sa akong gi-post Hero Mining. Hero Mining na diha. Pinduta lang na ninyo og registered mo. Pag man yung registered, i-screenshot ninyo og isin sa ko aron ma-priority mo na kog hatag sa atong pitik no. So balik ko na ko no. Ang syndicate sa 3 gani kay 8. So basin ipabilin ni Pisiso ang 8, i-triple niya, triple 8. Agoy. Pisiso, triple 8. Wa para bagyod ka gawas ang triple rong si manaha. O pwede kaayo ma'am Angel Bo sekretarya, pwede kay na ma'am. Kaso hot kaayo nang kumbi ma'am. Tayai lang na sa atong alas 9 ma'am, mga alas 9. Tayai na alas 9. Kanang 190 na to, 109 na. No? Triple 8 basin i-triple 8 ni PCUSO karong alas 5. Kung dili ang syndicate sa 8 pod kay 3. Basin i-triple 3 pod. No, na dre. Triple 8 ug triple 3. Basin pod og imuon ra pod niyang isindikit ra pod ni PCSO. Imuon ra niyang 883 or 833. Target rumble lang gyapon no. Target rumble lang gihapon ta. Sure lang gid mo rumble no. Sure lang gid og rumble. Share lang og rumble no. No, sa ganahan dia og pitik no. Palihog lang kog like ug share sa atong live og ang kanang link nga naa sa atong description. I-registered lang mo dia, pindutan niyo na, registered no dia, i-screenshot ninyo pag man yung registered, i-screenshot tapos i-send sa kuha aron ma-priority mo na kog hatag. Palihog lang kog like ug share pod, i-like pod ninyo og i-share no. So diri ta sa kwan gyapon ni alas 2 gyapon 6, 7, 8 na target rumble sure gyapon na. Ay may nga pun Ma'am Ricel Antano Mardincial, welcome po sa atong page ma'am no. New followers na to guys, Ma'am Ricel Antano Mardincial. Ang hat na to dia ma'am kanang special number ma'am, pero kung ganahan kag pitik na koy pitik.
nang pitik no, pero palihog lang ko register dia sa link sa atong description no, na link dia sa atong description. Registered mo dia, paman yung registered, i-screenshot tapos i-send sa ako i-send sa ako Una tanan atong kumbino, target rumble lang gyapon, target rumble lang ta. Sure lang gyud mo rumble dia tanan. Ang hat po nako no, kaning 756 o 456 kana hat kay na. Hat kay na nga kumbi. 756 ug 456 gihatag po nako na pitik po nako ning 756 pitik nako na no sa ganan og bagong pitik para alas 5 na diay link gyud balik-balik na nako na link diha registered mo diha pag human yung registered screenshot ninyo og i-send sa kuha aron priority mo nako hatag. So wala pa wala daghang pangutana. Pangutana lang mo diha. Comment lang. Sa ganahan sa pitik lagi man to akong istorya no balik-balik na. Sa ganahan og pitik. Balihog lang kog registered mo diha sa link diha sa atong description. Registered mo diha sa link sa atong description. Pag man yung registered i-screenshot og i-send sa kuha. Aron matagaan mo sa atong pitik. Wa ko ka live kanina kay busy. Oy, good PM pod ma'am. Franceliana Juag Pau. So man ni ma'am. Mo ba pagbasa ma'am? Bayang hapon dia ma'am. Ma'am, kung ganahan ka pitik ma'am na atong kuno mga numero ma'am, ang hat kumbi na to kaning 756 o 456. Ako kanang nasa tulo. Kanang tulo. Ahot kumbi mo na tanan. O ganahan mo pitik na mantay link dia sa description. Palihog lang kog registered mo dia. Og pag human yung registered i-screenshot og i-send sa kuha. I-PM ninyo. Ang yung i-screenshot mo yung i-send sa kuha aron mahatagan mo. Oh, way problema ma'am, you're welcome ma'am. Aron matagaan mo pitik na ko no. So muna atong tanang kumbi no. Palihog lang ko like ug share sa atong live, like ug share ug register mo sa link nga atong nasa atong description. So maura na no, maayong hapon sa tanan o good luck sa atong tanan. Sa ganahan sa pitik no, mura to akong gipang istorya, gibalik-balik na nako no. Screenshot sa atong paghuman niyo registered. Register lang mo diya sa atong link. Na-link diya sa description, registered mo diya. Pindutan niyo na, register mo. I-screenshot ninyo o i-send niyo sa kuha. So, maara na no. Mayong hapon sa inyong tanan o good luck sa atong kumbi o God bless to all. Be safe guys sa mga na kuanan dia, ulanan, be safe ka mo dia guys. Sa naiulan dia, be safe mo dia guys. Kami diri pati nang inita diri. So good luck sa atong tanan, God bless. Thanks for watching guys. So katong pitik no. Ayun kalimot tong pitik. Nanong pitik.